Ya ikaw orang kami nasiw. Kung kanya ka nga kan naro na. Ay mga yun, nakarikira kaya nawa tara ra pili bugin mo ka Mga tibili niya watara. Ayang. Oyo ali baka na niya ya so nga tanam kain te baka pa ya nakataya so nga tanam pe na rari. Nakatawrawan pili apon nan pin na kya din ki. Okay. Ay ya katawra tanam na kon te baka pa ya. Simne. Tin simne. Ya ka ngaro ni tena simne. Ego. O kwera. No kumay waban na swango. Pati yang kaya yok na si Marine ito to yok na tiri di ako ngoy ya ka na pa iti agya na pin. O ya nga itang upin itang na pa na si tempiga mani Kristina. Kawa lang ka tin pepe yang kay. O na pin niya wa tara kay nanwat ang kanne. Ya nga kan na ro na. 이러고 내야 비례 sim. Okay, bukwak yung ngayon niya wa tara. Yari yan ang iya. Yan ang jawawa tayo. Yang kuno yang kian yang dawatan. Wata bukina. Ate ina nasira kana wari di kay ganyo punti midi ki me punti kimpi metera. Morala di testo. Rataro. Ay kana no kawa kila nente kaya. Tapu kwak bumong ina. Daya kaya nang mino asum kay. Wata yan ang mino ka buroro ya arakari pa ya arang sila wani pun taraya. Ya pun nang kamino asu. Oy tirang kay yaro rai bukiya na sila ya nang mai sai kay bukin. Pukto kakiya na kon tiriri ya tirarangan ni karawa anin ako iya. Taraya. Ake takangan na kon data ki meti tangaya ti tembiyo ni Kristina. An naruru mga iya pangay tataraya ti tanga ki istugo nang meuroy menasiya. Ano ko roy. Anda kare ka utay an kon meruru mga iya patira roy ya kaway ya kanga. Kanga roy hindi ka roy ya kakinari ya anin no roy menasiya na yung suge. Waran. Ngayang ki. Wala nung kakong wala ka rin dito yan. Nah. Ini hari. Nga ano nakakodi. Yang kalau nak ipu itang yay. Menang kau anggi bari aku. Memang anak ko yan ako ama akong tiya kay bukin kuna na pwede na siya gi. Ngayon, tinari yan. O na siya nang mais. Amay sino? Na nang mais na siya ti tanga gi. Dakaro ari. Ere tamen yiri. Ya meruro na buna pe nang kawaran kan tusu ari. No. No, tirano yung aking kay. Kaya nga ta. Agi ko ba na may kay ina ko yati karay kay. Ay nga kay no si Mariang kari mo ari. Bangari aro ngi sinu jarami aro. No ari aro ni sinanu. Ne? Ngain ka ukure na to wana bare ring na tapon bakurusin. Ya gyo. Ya gyo mga kay tabi na to wana ya ko man na ko irang kay. Ay nakay ko nang tigray no iron na si man. Ang ano ari kari mina ari kang ari. Ari bun mi na kay nga. No ari na bangay ring. No ring. Ring kay ya. Ring 2SP. Ah, Sorry Eric. Yaman ngain nasim. nimet? Ah. Ano nga ba tiraron te meuran nakakirari ya. Ay. Bun nakoroin tapetay men bun kangangin tatay. Orin ki ano mas sige nasim arun te ako rin kaman mga nang waririk. Ay ako na kay tara arun meura menasira ki baru ina kangi bun ya paindiri me bun yara kan to kay me ya abun meura ki. Era nga itara yo yeron kangas. Yeron nga sinay me ubo kan nakakira. Nga nakin ngaira aro anwara ngaira ngangi. Mon go ni yero wari. Sa mundo ko na tigiri ni kindo ko. Yung mon na su ari yo tine sari abun swangira na kawai bukin kadal ko na to su abetay dia. Yang? No. Ayan. Pupunta ko ano to ba yan? Mga yan kayo, kung ano kayo kuha na taray, sinang nilaw roy, sumusiraw roy, anang ni merurong roy na sila. Ari kayo yabang diri na sila. No. Tiba yan na naman, kung orang kayo mo, tawara kong ko ni Riro Wari. As bunuro ko ng tigirinik. Ngay, O tiba yan na ba yan na situtuangat. Adi bugin kamerangan na rakari kiki bari merong chuchu. ngayan, Si Bono nga sa kakabungan, si Bono si Ari Bono inano. nakan ngayakin ngayon ang sumakurian tayo ari. Sa bunuro na ako, wana, tara, na sila, di ako ko sinano ko ari. Tawari temen na ari, mga rin, ti USB kay. Kanya roy rin kaya kanay yung kaki yakay mga merurong kanya game na su. Ngayan. Yung game merurongin na sim o buning ki kiri kita karong game. No, shata, kakatong ka matumoy pa eh. Ano? Tare ko ka na, ko ba nakangay bu yung mga sa tabi ko rin mi. Yes, pala lang sila ko takatabi-tabi. No. Sabo mo okay? Ay, sabo mo. Wala son. Saro orang bikin takarak. Orang darap, kung lang karay kayo. Ayun na hari kayo tiriri ganang tas na ko. Stabo pa pundo ko tagay pa, stabo pa pun. Ngay pun. Kaya sila na ko mo. Ngayon. Ako na ngay da yan hari. Kayo diri ganang tayo no kaya na su. Panaswan niya pa nakatutungan dipen na. Ari riya na timpiya. Wala, ayo. O gina takanga. Una na suwa kayo.
ti akairikin siya harap kante petay nga ano ko nili ya dili ko ni ya pa hindi anang ini nga buwak yang ngayon ngayon swangnya na tayo ang riyan nga tutunga titinaw ko riyan natin tiya analungin to su ido yo tataw matay sabo mo age Age, age ta, sabo mo.